Mother Eugenia Elizabeta Ravasio, ang visionary sa devotion sa God the Father nga pagasidunggan ug mang adlaw. Dunay iyang naisulat may tungod niining adlaw sa kapistahan sa Transfiguration, August 6. She was asking to the Father, why August 7 ang gipangayo niya nga consecration day, no? Nganong nianang adlaw mangyud dili man sa laing mga adlaw. And the Father answered very simply to Mother Eugenia. Ingon siya, because before that day I already offered my son to the world. And that is the feast day of the Transfiguration, no? Iyan ang gitugyan ang iyang anak sa kalibutan. And the Father was telling to the world, this is my beloved Son. Listen to Him. Kini mao ang pinangga kong anak, pamati kamo kaniya. If you don't want to listen, and if you will not listen to my Son, then it's up to you. No? Murabag, the Father is telling to us, I have already given many things to the world. I have already sent a lot of prophets to the world. Naa si Moses, gikan kaniya, ug sa nagkalain-lain nga mga kaliwatan sa mga propeta, ako nang gihatag sa kalibutan. Yet, you do not listen to me. Naa si propeta Elias, together with Moses was prophet Elijah. Pinaagi sa mga balaang kasulatan. Ako nang gisulat o gitug-an ang tanan, pero wala gyapon mo maminaw kanako. Murabag, the Father was telling to the world through these important disciples, si Pedro, si Santiago, ug si Juan. You tell the world, no? Nga nakita ninyo unsay nahitabo dinhi niining bungtura. You tell the world of the wonders nga inyong nakita dinhi. And what wonder was that? Was only to see the face of God. And the face of God was so immense and beautiful, shining like a diamond, no? Murabag puti ra ang ilang nakita, panagway nga maoy gitug-an usab sa Dios nga Amahan ngadto kang Mother Eugenia. Ug nakita sab niining tutulo ka mga apostoles nga gipakitaan ni Jesus, ug mingon si Jesus, ayaw mo pagsulti niining mga butanga unsa inyong nakita dinhi na dili pa moabot ang tukmang panahon. Time will come that you will reveal all these things and you will start doing your mission. For now, just keep it in your heart. Aron sa ingon, ignaog nato dito sa ubos, inyo nang ikasugilon sa tukmang panahon, unsay nahitabo dinhi niining maong bukira. Ug ang imahen sab sa Dios nga Amahan, moingon ta, ang uban nga depiction, the face of God the Father is murag tigulang, no? Kay siya Amahan lagi, puti og buhok, puti og bungot, but that's not the true image of the Father. Because the Father has its timeless beauty, no? Timeless ang beauty sa Dios nga Amahan. Kung makita nimo si Jesus, makita nimo ang iyang larawan, nga makaingon ta mao di ay niyang panagway sa Amahan. Sama di ay ni Jesus, kay si Jesus mao man ang perfect image of God the Father. That's why when you see images of God the Father nga murag tigulang na, bungoton pa na, puti pang bungot, that's not the true image of the Father. Kaya ang tinuod nga panagway sa Dios nga Amahan, tan-aw nimo si Jesus, mao na ang iyang panagway, no? Dili puti-puti og buhok, dili puti-puti og bungot, but the Father has a timeless beauty, no? Mao sab na siguro ang nakita sa mga tinun-an niining pagkabag-o sa iyang panagway. Nangutana ang mga tinun-an, kinsa man kanang tawhana no nga dili man nato siya makita. But when they come closer, and Jesus also went closer to them, ilang nakita nga si Jesus di ay ito. Si Jesus di ay kadto ang nagpakita kanila ni adtong bungtura, ni adtong bukira. Siguro mga igsoon, the very simple nga invitation kanato on the feast of the Transfiguration, kaingon ta nga prayer will make us timeless, no? Ang pag-ampo mamahimo maghatag kanato og pagkabatan-on dili lang sa atong panagway
kasanag sa atong panagway kundi pati na sa atong kasing-kasing ug huna-huna. Tanawa si Jesus every time nga dunay mga kasamok sa iyang kasing-kasing, dunay kasamok sa iyang huna-huna, no, because the devil is just around the corner nga kanunay nagtan-aw kang Jesus unsaon sad siya pagtempt, no, unsaon siya pagtintal. Nasayod ta nga gisuwayan si Jesus pagtintal sa yawa didto sa usa ka bukid in the Mount of Temptations, pero wa man gyud magpadala si Jesus. Unsay nakapalig-on niya ang iyang personal nga connection ngadto sa Amahan, that every time Jesus would encounter mga troubles, mga worries, no, tanan nga iyang mga dili maayo nga hunahuna, Jesus would always come to the Father and ask for His guidance and ask for the presence of the Father nga magpabilin ang buhing kinabuhi sa Dios nga Amahan sa iya usab nga kinabuhi. Tingali kana sa mga igsuon ang atong gikinahanglan. Kung gusto tang mabata sa kasing-kasing huna-huna physically, we come to God in our prayers every day, every second, every minute, no? Dili kay maningkamot ta magsigig sumba para mo gamay nya mukaon man sad ikaw man sumba, mukaon man sad ikaw man exercise, magdiet kay para nga mutaas pa ang kinabuhi. Kaon kay wala may gidili ang Ginoo, no? Why wala mo ingon ang Ginoo nga ayaw mo pagkaon ani, ayaw mo pagkaon ana, ayaw mo pagkaon ana. Kaon tungod kay basin mamatay ka, inig kamatay nimo pangutan-on kas Ginoo nganong kada payat man in taon nimo nga ni sa kadres langit. Wala namang kuy kaon-kaon Ginoo kay nagdiet naman, no? Kasab-an tas Ginoo. Kaon kay wala gid siya gidili. Gitugyan niya ang tanan sa kalibutan, ingon siya nga inyo ning tanan kauna kutob sa inyong makita, except for one thing nga iyang giingon kang Adan ug kang Eva. But after that, ingon siya tanan nga inyong makita, tanan nga ani adinhi sa kalibutan, ako nang ihatag ninyo tungod kay inyo hani. Kung gusto mong mapagwapa, ayaw mo adto ni Bikibelo, ayaw mo sigig palitan ang astringent kay ang Watson's ray madato, ang unsa pa nang diha uban nga mga kumpanya ray madato. If you want to look younger, you just pray. You pray and pray and pray, no? Di ta maminaw usod anang mga kanang mga issue nga walay mga basihanan nga usahay magdaot kanato, usahay maghimo kanatong makapalayo sa Ginoo. Ingon si Kristo, ayaw ni ana nganuman mamatay ra man tang tanan, no? Ang kanang sigig pangdato pangdaot nimo nga mga tao, sig panglibak nimo nga mga tao, sigig himo nimo dili maayo, mamatay ra na siya, no? Nya tanaw-tanaw na sad nimo nga puhon mamatay ra man ka, tan-aw nato o kinsay makaabot sa gingharian sa langit. Ingon si Jesus, don't argue with people kay dili ta mahuman. You offer everything to the Father. Mao gani na nga ang adlaw sa nga gipangayo sa Dios nga Amahan on August 7 ugmang adlaw, it's not the feast day of God the Father. Dili para kaniya, kundi para kanato. It is called the consecration day, that all human beings, all humankind, i-offer ang atong kaugalingon sa Ginoo, to consecrate ourselves to the Father and to thank the Father for the many blessings nga iyang gihatag, good and bad. Mauna mga igsuon, niining mga higayuna nga kita nagsaulog sa kapistahan sa Transfiguration sa iyang anak nga si Jesus, hinaot unta nga ang ato usab panagway sa hinay-hinay, no, kay sige man tag simba, sige man tag paduol sa Ginoo, nangandoy man tang maabot sa langit, hinaot nga hinay-hinay ang atong panagway musanag usab sama sa panagway sa Dios nga anak, aron kahimutan kita sa Dios nga Amahan sa adlaw sa paghukom sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Hinaot ponta. Manindog kita alang sa pangamuyo sa katilingban. Diha sa pagkausab sa panagway ni Jesus,